kauhaw. Ibutong pre. Saka pre, saka. Look out lang ko. Sige, pangilabot jud mo. Ano pre? Sini daw na. Kani pre, kana inaya lang pre. Kawatan. Dali pre kay masakpan ta diri ba? Isa pre. Tusang testingan. Isa pre ha, tusang testingan pre. Madali pre, masakpan ta. Ngay labtanon. May sugod pre. Pangihod man, pamili na po pre. Mayrag matukan. Ano daw pre? Testingi daw ni isa oh. Kana. Buwang naman eh. Hindi, testingi kana. Ay. Buwang. Sige. Madot lang? Kani Brad, kanay unod. Pre. Na, udda na. Tag dita masapas tag iyaron. Mayrag matukan. Pre. Tawag na diha. Maitag mahagbong. Tawag diha, pangawang sa nako. Pre, inom pre, tubig. Okay, thank you. Ating wawag saka pre ba, sakit yung pila. Dili dia kay absent tas tag iyaron diri. Walang kabuhaw eh. Mayrag matukan. Pre, dahil bangot ako, dahil bangot. Naman ibang. Mag-note lang pre. Dali ba kay mong lakaw na ta. Hoy! Kamu di si bawah butuh. Kamu di si bawah butuh. Tak apa. Butuh no. Kupay mo hipos aning kanang anak ni kuan lagi. Pablater ko sa barangay ba? Pagbantay lagi, di magsinti Antay na mo, nga. antay mo. Pre, kay waksa tas tagiya pre. Pre, bakit waksa tas tagiya ba? Ay pangilo. Pre, waksa tas tagiya ba? Pagdali diha. Kaya magkaon oy. Asa di ka pre? Sa ginuang sa tago na pre. Unsay pre? Kamo na si pang-awat ng video ni ha? Ikaw pa ka. Tak apa. So, lingaw yun Miss Butong yun. So, pakanon sa namog kuhan, pakanon sa namog butong ng isang pakakaon. Kaniyara ko ba? Pagit ko kakaon, sila rin nagkaon-kaon. Siya mo'y wakakaon kay tig video masamo Shout out ko sa akong grade 10 nga mga classmates. Ay, shout out po ko sa grade 8 ako mga classmates. Dami kayong butong yun. Oh, petir, mubora kayong punuan. Dagan na kayong nakaon. Napaydagan ang tama ko, kapay na Guys, itong nagpa-shoutout na ako, kabalugin mo kinsa mo, shoutout sa inyo hatanan no, dili na mo matagsa-tagsa kay perting daghan nag-ihap na ako guys, mga 1.5 ka buok perting. Di, naglibog ko kung saan ako pag-shoutout, 1,500 ka buok, ihap-ihap gina ako. Paminaw na ako kung mag-shoutout na ako tanan, mura na yung salida ko mga isa ka oras. Shoutout sa inyo guys, I love you so much guys. Teka mo. Ayoko niyo biyahe ha, di lang mo permit. Shout out ako si Aray, panahon, ma'am. Sir Glenn. Sir, shout out. I love you. Shout out ko na ko si Sir Randy Saavedra. Then shout out kay Advice na mo. Sir John Mark Cortez, Second Company Police Station sa Matanao, Davao del Sur. So kana lang guys. Especially, shout out ako, akong uyab. Love you. Nanay kay Uyab. No. Kana lang guys, thank you sa iyo. Bye bye.